Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala ug mga kaigsunan, kumusta? Ug mayong pagpatuling og kanatong tanan sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini nausabong sa kataknang tulumanon ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong igsoon, Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, makiguban kaninyo sulod sa usa ka takna nga paghatod sa mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gisulti o gitudlo kanamo ni Master padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung aduna may mga basahon o mga referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga atong programa padayon nga inyong mapatalingugan din hinining maong sibihan sa RPN DXQ Teleradyo Cagayan de Oro City matag adlaw kita nga Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Live usab kita mga kaigsunan sa Facebook ug makita usab kami sa Parasat Cable TV sa TV5. Ang programa sa PBCM mga kaigsunan mabati na sa 24 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Toledo City sa DYHR Shine Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon. Dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR Radio natin alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa Kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kadton matagadlang Domingo. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Dinhi usab sa Valencia sa DXRC Radio Komando alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa Arimin Diximbi Malaybalay City alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Ug bati usab dinhi sa ilang event station sa Valencia City sa samang oras. Dinhi sa Manolo Portage Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa DXPR alauna ngadto sa launa media ang tagna sa kahaponon. Og dinhi sa DXMM FM sa Calamba, Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon matagadlaw Domingo. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa DXRO Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa Kabuntagon matagadlaw Domingo. Dinhi sa Caboses Power Radio sa Villanueva, Misamis Oriental alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa kagabion matagadlaw Domingo. Dinhi sa Malingasag, Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion matagadlang Domingo. O kumusta sa mga PBCM Women's Group o sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. O dinhi sa Ingog City sa Railbit Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon matagadlang Domingo. Yadtong gustong magpadangat sa mga pangutana i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Karon sa pagpadayon mga kaigsunan ihatag ko kamo sa pagpaila sa kaubang Ebanghilista o ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan sa gihapon, kini ang inyong igsoon ni Ebanghilista Brother Ronald Kanyaman katambayayong usab karon sa pagtuon sa mga kamatuoran nga among igahatod dia kaninyo. Og sa dili paglangan ihatag ko pa kamos magpaila pa sa kauban pang Ebanghilista o ministro. Mga kaigsunan, kumusta? Kini na usab si Brother Libs Rizaba, makikauban kaninyo ining atong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Makikauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. Ug karon sa pagpadayon mga kaigsunan, ihatag ko pa kamo sa kauban partong ministro o Ebanghilista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico, mga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Ug ako lang magpapamusta nila ni Jesus mo Telebrico, ug ang Dipon Telebrico, ug ang Ministropia, ug ang Bernabe Telebrico, ug kini po niyong soon Brother Rene Telebrico nga mo nagsuporta sa radyo natin FM sa Butong Pinamungahan Cebu. Ug ako lang mga pagpamusta sa tanaton tong mga kaigsunan nga sa makanunayon ug mainiton sa pagsuporta ning atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O nini karong higayon na mga kailan o magsunan ako po mong ihatag sa ukaban ng ministro o Ebanghilista. Nining higayon na Brother Rini, Brother Liber o Brother Ronald. Adili kaya po ito makauban ng atong Executive Vice President. At the same time,
Chief Minister sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio, tungod kay aduna gyapon sa importante nga giasikaso. Bosa kita lang gyapon mo yung kitangasan din para pagpadayon sa pagpadayag sa kamatuoran. O nga atong pag-isgutan, nini karong tungura padayon gyapon sa mga paghanay sa mga pangatarungan o pagtubag tali nining Kulo Kabildo nga natigayon diri kanato nga mga ministro sa PBCM ug tali nining pastor sa Sabadista nga mao si Mitchell Bindilio nga nanuka dinis Dipolog ug nagsibya usab ug nagwali didi nining maong silyahan sa RP Dixki di Dipolog. Og atong nadunggan sa mga labang Domingo ang iyang mga pagwali awagid siya mo sustain may tungod sa iyang pagsupak sa Ecclesiastes 4:15 nga atong gipamatud-an nga tagna para sa Espiritu Santo. Busa nga to ang usas atong pagatumagon karon anining higayon na mao ang iyang mga pagpangatake sa atong magtutudlo nga matud pa niya bisan unsa na lang mo iyang hingalan sa atong magtutudlo kabahin sa dili maayo nga mga paminaon, mga malaway, mga binastos, nga mga pag-atake nga iyang gi-address diri kanamo o diri sa among magtutudlo. Kalakip nga usa sa iyang baruganan nga nung di siya motuo nga si Master mo'y katumanan sa Espiritu Santo tungod sa rason niya nga ang genuine daw nga Espiritu Santo sumalas Biblia nagdili sa pagpakaon sa dugo. Na samantalang ang among gipahila nga katumanan sa Espiritu Santo nga aniya gikan o aniya nagresidensya sa San Antonio sa Misamis Oriental matod pa niya Piki. Piki daw niya, para niya Piki. Pero tanawang na do, ang gihingan lang niya Piki, mahigalag magigsunan, nga nagtudlo, kada kanamo, nga mga ministro, ubo sa pagdumala sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kung kini mga among mga rason, gikan sa gingan lang ni mo Piki, bindilo, di ba, ni mo paka, diya kanimo. Pero haron nga inyong masabtan mga kaigsunan, among ibabati ang mga video clipping, mga tingog ni Mitchell Bindilio para diha mi magbasi sa among mga pagtubag. Atong paminawan, matad ba niya ang among magtutudlo, Master Tomas ni Senior Piki daw nga Espiritu Santo tungod kay nagtugot sa pagpakaon sa dugo. Atong paminawan. Diyos Espiritu Santo nag-angkon si Tomas Eugenio sa senior na badlungong dako, gatugot na ipakaong dugo. Muna ilahanan unta sa mga taong nagbasa sa Biblia nga ikip yun ang klasiyas nag-angkon nga Dios. Ang Espiritu Santo nagpadayon po nga dili pakaong dugo. Bisan pa ang balaan nga Espiritu, ang Espiritu Santo nga sinuwin ha, dili nang nasa saan kay Piki Mangguna, nisagsaon. Buhat 15, 28, 29. Nagaingon, ang Espiritu Santo ug kami nagkauyon sa dili pagsangon kaninyo ug laing mga nasunon gawa sa kinahanglan mga tulumanon nga mao kini. Ayaw kang mopagkaon ug kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios ni dugo ni mananap nga gituok ug likayan ninyo ang pagkikilawas. Kung likayan ninyo kini mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. Okay, klaro. Nga dili pagkaong dugo, ni nagkauyon ang mga apostoles o ang Espiritu Santo. Atong nabati mga higalag mga kaigsunan ang pahayag sa video clipping ni Pastor Bindilio nga gibasa po sa iyang bigbasa nga matkod pa niya Piki ang among magtutudlo Master Tomas Eugenio Senior nga katumanan sa Espiritu Santo kay sumala sa Biblia ang genuine daw nga Espiritu Santo nagtudlo nga dili pagkaog dugo. Basahon sa nato ang gigamit niyang teksto brother. Okay, brother, natong pagkabasahon sa Biblia nga ang pulong sa Dios dinhi sa Binuhatan 15 bersikulo 28 ngadto sa 29 nagaingon, nagkauyon kami uban sa giya sa Espiritu Santo nga dili dugangan ang inyong mga tulumanon gawas na ining musunod nga kinahanglan nga tumanon ninyo. 29. Dili kamo mukaon sa mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Dili kamo mukaon sa dugo og sa karne sa mga hayop nga sa pagkamatay wala makagawas ang dugo. Ug dili kamo makikilawas gawas sa kaminyon. Maayo kon malikayan ninyo kining mga butanga, kutob na lang dinhi. Basta matinaw brother sa imong gibasa nga naagyon sa Biblia nga matod pa sa gigamit o gibasa nila kaganina nga ang nagiya matod pa sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo ang mga apostoles nga nagiya usab kanila ang Espiritu Santo sa pagdili pagkaog dugo. So why supak ka naman sa Biblia? Ang pangutana naman brother ni sa Biblia hasabagi basihan
ang mga tinunan asa bagikutlo kining gipahayag sa gibasa ni Brad Diver nga mo gigamit ni Mitchell Bendilio nga ang dugo dili pagkaon asa kini mabasa sa balaang kasulatan Brad Rini. Anya din ni Brother Ronnie, kini nakasulat din sa Levitico, Kapitulo 17, versikulo 14 nga adunay pagbawal sa pagkaon sa dugo. Kay may tungod sa kinabuhi sa tanan nga unod, ang kinabuhi niini anaa sa dugo. Busa, gingon ko sa mga anak sa Israel, dili gid kamo magkaon sa dugo sa bisan unsa nga unod, kaya ang kinabuhi sa tanan nga unod mo ang dugo niini bisan kinsa nga magakaon niini pagaputlon siya. Dosa naagid sa Biblia mao ni gikuhaan gikutloan sa mga apostolis nga nakasulat sa Biblia nga dili gayud kamo magkaon sa dugo sa bisan unsa nga unod, kaya ang kinabuhi sa tanang unod mao ang dugo niini bisan kinsa nga magakaon niini pagaputlon gayod. Sa laing pagkaistorya kini pagaputlon kung sa tawhanon man di na sa katawan sa Dios i-expel ba ka sa lain nga pagsabot niini silot kini nga kamatayon niadtong musupak sa kasuguan nga gipakanaog sa katawan sa Dios sa unang panahon sa katawang Israel na kumukaog lugo pagaputlon siya katumbas nga patyon siya kay silot man kasilutan man kung mulapas kanini mga higalag mga kaigsunan. Nagkaroon na nga itong pagsusi mukuat nag-ihimplos Biblia Brad Ronald aron nga ato kining ihanay ang pagpasabot. Usa ka himplo nga sa unang panahon usab Brad Ronald sa Biblia aduna usay pagpasidaan ang Dios ngadto sa iyang katawhan labi nagduna sila buhaton ang pagpangutlo og buhay o unsa pa nga mga pamagi. Atong basahon sa Biblia ang usa ka himplo Brad Ronald. Aniya Brad Ron, akong pagkabasahon dinhi sa nakasulat sa Deuteronomio 23:25 sa diha nga mosulod ka sa anihon sa imong isig katao makakutlo ka og mga uhay sa imong kamot apan dili ka magagamit og galab sa imong anihon sa imong isig katao. Timanan ta nga usa ka example mga kaigsunan nga gibasa mi sa Biblia adunay pagtugon sa katawhan sa Dios nga sa diha nga mosulod ka sa anihon sa imong isig katao sa tupas sa umas sa imong isig katao nga may anihonon matod pa makakutlo ka og mga uhay sa imong kamot pandili ka magagamit og galab sa imong anihon sa imong isig katao. So gidili pod ang paggamit og galab kutlo ra gyud pinagis kamot didto sa mga uhay sa trigo mo'y gitugot. Nagkaroon unsa pa ang mga instruksyon nga gidili sa Dios sa katawhan sa unang panahon partikular sa katawang Israel Brad Reading atong mabasa sa Biblia. Niya pa din ni Brother Ray, kini nakasulat din sa Exodo, Kapitulo 31, versikulo 13, nagaingon. Sumulti ka usab sa mga anak sa Israel nga magaingon sa pagka matuod magabantay kamo sa akong mga adlaw nga ipapahula kay kini mo ang usa ka timaan sa tilawala nako og kaninyo sa tanan ninyong mga kaliwatan aron kamo may balong nga ako mo siuba nga nagabalaan kaninyo. Dugang nga pagbayag sa Biblia, pabor sa mga sabadista nga nagbantay sa ilang ipagpahulay ang gibasa namong teksto gibasa sa kauban nga matod pa sumulti ka sa mga anak sa Israel nga magaingon lugar si Moises maghihatag og instruksyon ini sa Dios sa pagkamatuod magbantay kamo sa akong mga adlaw nga ipapahulay kay kini mao sa katimaan taliwala kanako ug kaninyo timaan kaninyo sa tanan ninyong mga kaliwatan aron kamo mahibalo nga ako mao siuba nga nagabalaan kaninyo. Dayon Brad Dever kung atong ipadayon sa pagbasa ang gibasa ni Brad Rini nga Exodo 31 at 13 unsa dayon ang mga pasidaan ug unsa po dayon ang mga dangatan sa mga tao nga gitugon nga magbantay sa adlaw igpapahulay niya unsa ang mga tulumanon nga kinahanglan tumanon ug dipod makatuman unsa pod ang mga silot nga mahiaguman. Atong pagbasahon Brad Ron, ipadayon na to sa pagbasa dinhi sa 14 sa SDE gihapon nga Biblia nagaingon tungod niini pagabantayan ninyo ang adlaw nga igpapahulay kay kini balaan alang kaninyo ang magapasipala niini sa pagkamatod pagapatyon gayud siya kay bisan kinsa nga magabuhat og bisan unsang buhata nga pagahimuon niining adlaw kadtong kalaga pagaputlon gikan sa taliwala sa iyang katawhan. Musa di gawas na Brad Dever no nga kining magapasipala sa adlaw igpapahulay nga pabantayan sa Dios so kung dunay magahimo sa bisan unsa nga mga buhat niini himuon atol sa adlaw igpapahulay matod pa sa pagpahayag pagaputlon or pagapatyon sa taliwala sa katawhan. Na sa pagpahayag sa Biblia naman Brad Ronald unsa naman pod ang pagpahayag nga aron mahibaluan ang
adlaw nga igpapahulay nga matod pa pabantayan unya walay mga bisan unsa nga mga buhat nga pagabuhaton niining adlaw kay kung maghimo kag mga buhat nga matunong sa adlaw ipapahulay pagaputlon or pagapatsyon man ang mga tao unsa pa ang dugang pagbayag sa balaang kasulatan. Ani Brad Ron, ipabor gihapon ako sa Biblia nga STE Bible. Dinhi sa nakasulat gihapon sa Exodo kapitulo 31 bersikulo 15 sa unom ka adlaw pagabuhaton ang buluhaton. Apan sa adlaw nga ikapito mao ang adlaw nga balaan nga pahulay. Balaan kang hiyuba bisan kinsa nga magabuhat ug bisan unsang buluhaton sa adlaw nga igpapahulay siya pagapatyon gayon. Mapiot nga balaod niining maong kasuguan sa adlaw igpapahulay nga gidili ang bisan unsa nga mga buluhaton. Kung doon na may magbuhat atol sa adlaw igpapahulay ang kasilutan pagapatsyon. Unya mailan adto ang adlaw igpapahulay sumala sa pagbayag sa Biblia nga gibasa sa kaubang ministro adlaw nga ikapito. Sa unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong mga buluhaton pero pag abot sa ikapitong adlaw wa nagay mga buluhaton nga pagabuhaton ni ana mahigalag mga kaigsunan. Kung mulapas ka patay ang kasilutan. Maura po sa gapon sa gibasa sa ibabaw kaganina sa 17:14 nga gibawal po ang dugo niya ng mga kaigsunan nga kumukaon po ga pagaputlon o pagapatsyon yapon ang kasilutan. Karon Brad Deber pagabot sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo kining mga gimbuhaton nga gipakita sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Brad Deber, aduna bay atong mabasa sa Biblia nga adunay gibuhat ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Deber? Naagi Brad Ron atong pagapribahan dinhi sa ilaha gyapong Biblia SDE nga Biblia dinhi sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 1. Niadtong panahona si Jesus naglakaw agi sa kaumahan sa adlaw nga igpapahulay ug ang iyang mga tinun-an gipanggutom ug sila misugod sa pagpangutlog mga uhay ug nangahon. Atong tibanan nga ining gibasa mo Brad Deber ang atong Ginoong Hesukristo naglakaw sa kaumahan atol sa adlaw nga igpapahulay sa tupay ikapitong adlaw. Unya ang iya daw mga tinunan gipanggutom ug sila ang mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo matud pa misugod sa pagpangutlog mga uhay ug nangahon. Ug atong balikan ang gibasa sa 17:14 Brad Deber nga matod pa paghuman sa 17:14 nga gidili ang dugo sa pagpakaon sa Deuteronomio kung balikan ta ang 23:25 naghingon na nga instruksyon nga kung mangutlo og buhay gamit lang sa kamot ug dili gamit og galak. Diin bahina kung atog yung tagaagpagdagad wa makalapas ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay ang ilang pagpangutlo nangutlo raman sila nga wala mo gamit og galak. Niining bahina sa adlaw igpapahulay. Pero sa diyang nakita Brad Rini sa mga kasupak sa atong Ginoong Hesukristo, kasupak sa kamatuoran, ang gibuhat sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo Brad Rini, nauyon ba sila? Niuyon ba sila? Wala ba sila mingon nga kadtong gibuhat sa mga tinunan ni Kristo kasupak sa lagda o tulumanon o balaod sa adlaw ipapahulay Brad Rini sumala sa Biblia? Sumala sa pagbayag sa balaang kasulatan, Brother Ron, katong mga parasiyo sa pagkita sa mga pauban ni Ginoong Kristo nga adunay paglapas sa adlaw pagpahulay sa pagpangutuguhay, gipakasayop gito nila sumala sa kasuguan. Dini sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 2 pagabasa ng Biblia ang 70th Adventist Bible apan ang mga parisyo sa pagkakita niya nila niini mingon kaniya tan-awara ang imong mga tinunan nagahimo sa dili matarong pagabuhaton sulod sa adlaw nga ipapahulay sumala sa kasuguan. Sa ato pa nakita sa mga parisyo ang gibuhat sa mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo nga nangutlo sila guhay atol sa adlaw nga ipapahulay. Kung atong ibase sa 23:25 sa Deuteronomio, wala ang tato sila makaviolate. Kaya ay pagtugot man pagpangutlo, buhay pinagig kamot, pero di lang galab. Pero sa mga parisyo nga suhito sa balaod sa adlang igpapahulay, kung sa ilang gipahayag, matod pa sa pagtubag, sa pagpahayag nila ngadto kang Ginoong Hesus, matod pa sa gibasa ni Brad Rini, apan ang mga parisyo sa pagkakita nila niini mingon kaniya ngadto kang Ginoong Hesus, tanawara ang imong mga tinud-an nagahibo sa dili matarong. Dili matarong ang ilang gibuhian nga pagpamahayag, dili matarong pagabuhaton sulod sa adlaw igpapahulay sumala sa
kasuguan. Sito sila sa kasuguan ang mga Pariseo nga didto pihingalan sa mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo nga nangutlog buhay at atol sa adlang igpupulay dili matarong ang ilang gibuhat. Pero Brad Ronald, unsa naman ang tubag sa atong Ginoong Jesucristo sa dihang miakusar ang mga Pariseo at ngadto sa kang Kristo nga ang mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo wala magbuhat sa pagkamatarong kay nakasupak sila sa kasuguan sa adlang igpapahulay. Kung pagabasahon ang nakasulat sa Mateo 12:3, ingon ini ang atong mabasa. Kanila mitubag siya nga nag-ingon. Sa ato pa ang atong Ginoong Jesucristo. Oo, wala ba kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David? Sa diha nga gigutom siya o ang iyang mga kauban. Oh, Brad Ronald, atong ipadayon ang pagbasa kay pabor naman nimo ang gibasa mo 12:3. Unsa dayon ang sunod nga mga pamahayag sa atong Ginoong Jesucristo address sa mga Pariseo nga matod pa niya sa atong Ginoong Hesus, wala ba kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David sa diha nga gigutom siya o ang iyang mga kauban? Unsa dayon ang pahayag sa atong Ginoong Jesucristo? Atong ipadayon, Brad Ron, ang atong gibasa ganiha Mateo 12:3 man, ipadayon nato sa 4. Naunsa nga misulod man siya sa balay sa Dios ug mikaon sa mga tinapay nga binutang sa atubangan sa Dios nga supak man unta sa kasuguan ang pagkaon niya niini ug sa iyang mga kauban gawas sa mga saserdote lamang. Kadto niya gibuhat ni David sa pahayag sa atong Ginoong Jesucristo tubag sa mga Pariseo nga sa diyang si David gigutom, misulod usab si David didto sa balay sa Dios ug mikaon sa mga tinapay nga gibutang o binutang sa atubangan sa Dios nga matod pas atong Ginoong Jesucristo sa pagrikol nga supak man unta sa kasuguan ang pagkaon niya ni David niini uban sa iyang mga kauban gawas sa mga saserdote lamang. Sa ito pa, ang mga saserdote kung pari ng saserdote yung buti pasabot na sa Biblia ang Katoliko kung basahon muray gitugutan sa pagkaon niya sa sulod sa panimalay sa Dios niyadtong mga pagkaon pero mali repute ni Ginoong Hesus. Sa ito pa, dipinsa ang atong Ginoong Jesucristo ngadtos iyang mga tinunan nga giakusaran o giingnan sa mga Pariseo wala magbuhat sa pagkamatarong kay nangutlog kuhay atol sa adlang igpapahulay. Unsa padayon ang duga nga pagpasabot sa atong Ginoong Jesucristo Brad Dever nga mabasa sa Biblia. Pahaya counter o tubag niya ngadtos mga Pariseo. Sa Mateo 12:5, atong pagbasahon. O wala ba ninyo hibasahi sa kasuguan nga sa adlaw nga igpapahulay ang mga saserdote sulod sa templo na naglapas man sa adlaw nga igpapahulay? Apan nga wala sila niini pakasad-a? Duga nga gi-explicar sa atong Ginoong Jesucristo ngadto mismo sa mga Pariseo nga ang mga saserdote sa unang panahon nga moray gitugutan sa pagkaon sulod sa panimalay sa Dios naglapas sila sa adlang igpapahulay pero ang depensa o ang pahayag sa atong Ginoong Jesucristo nga wala sila pakasad-a niini. Wala. Nga naman, tungod kay makita nato mga kaigsuonan nga kung dunay Dios nga mutugot niya ng mga buhata taliwala nga nay kasuguan dili nanimo ingnon nga nakalapas sama nga sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo diya siyang mga kauban nga nidipinsa sila nga matod pas mga Pariseo wala magbuhat og pagkamatarong ang imong mga tinun-an kay nangutlok og uhay sa adlang igpapahulay. Simple ang tubag sa atong Ginoong Jesucristo nikuha sa example sa unang panahon kang David o bisan pa sa mga saserdote nga sila gani mismo nakalapas man sa adlang igpapahulay. Nakaroon brad Rini. Unsa ang dugang pagpahayag sa atong Ginoong Jesucristo may tungod sa adlang igpapahulay sa iyang kapanahunan nga ang iyang mga tinunan bisag nangutlog kuhay ang mingon lang nga nakalapas ang mingon lang nga wala sila magbuhat og pagkamatarong supak sa kasuguan katong kakontra nga wala mo dawat sa atong Ginoong Jesucristo. Pero nga atong Ginoong Jesucristo depensa niya ngadto sa mga Pariseo dili pakasad-on ang mga saserdote sa una nga naglapas sa adlang igpapahulay di mo ang iyang mga tinunan dili pod mo lugar nga nakalapas sa balaod o kasuguan sa adlang igpapahulay. Unsa may rason sa atong Ginoong Jesucristo Brad Rini sumala sa Biblia? Ano pa ang dugang rason o depensa ni Ginoong Jesucristo ngadto sa mga Pariseo? Dinhi sa Mateo kapitulo 12 versikulo 6 kama sa 8
ang nakasulat. Ingnon ko kamo nga anyay usa karon dinhi nga labaw pa kay sa templo. Sa 8, kay ang anak sa tao agalon kang kinsa na ilalom bisan pa ang adlaw nga igpapahulay. Mao ni ang pagpamugat na sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa mga kakontra niya nga mao ang mga Pariseo ug Saduceo nga matod pa niya kadtong pagsulod ni David dito sa templo sa Dios nga mikaon siya nga supak sa kasuguan ang pagkaon niya dito tungod kay ang mga saserdote lamang ang gitugutan matod pa sa atong Ginoong Hesukristo. Ingnon ko kamo ngadto sa mga Pariseo nga aniyay usa karon dinhi nga labaw pa kay sa templo. Pagipasabot niya ang yaman ang kaugalingon ug atong ansiran. Kay ang anak sa tao matod pa niya sa pagpamugat na niya agalon kang kinsa na ilalom bisan pa ang adlaw nga igpapahulay. Pag maglisgot ag agalon, siya na ang superior, labaw na. Nga hain siya nahimong labaw sa pag-explicar niya, diha sa adlaw igpapahulay, kay nailalom na kini, diha kaniya. Sa ito pa siya na magbuot, may tungod sa adlaw igpapahulay, kay siya may agalon. Ang iyang mga tinunan, nangutlog uhay sa adlaw igpapahulay, wala na sila niya na makasala, kay siya naman mo'y agalon. Nagkaroon, pag-abot sa akong Ginoong Hesukristo, Brad Ronald, asya na ang gingon nga agalon ug nailalom na diya kaniya bisan pa ang adlaw igpapahulay. Ug Girabanis Bendilio mingon nga ang kasuguan dili usbon. Sumarais ko lang kusog mo gamit sa Salmo 119:151 nga ang kasuguan dili mausab Bibliang Katoliko imong basahon. Ug diya ra ka magbasa ba sa 119:151 away pag-usab. Pamasa kay wala mabilanggo ang Biblia sa Salmo. Tinuod magid Brad Donald nga pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo ay pag-usab sa kasuguan sa Dios. Ania Bradron, akong pagabasahon sa Biblia, pero dinhi na ko basahon sa Biblia nga ang buhing pulong nga Biblia. Ingon ini ang atong mabasa dinhi sa nakasulat sa Hebrewhanon kapitulo 7 bersikulo 12, kama na to sa bersikulo 15, ingon ini ang atong mabasa. Og sa dihang ang Dios magpadala og usa ka bag-ong matang sa pare, ang iyang balaod kinahanglan usbon. Dayon, Sa 15, ingon dayon, busa tataw kaayo nga ang paagi sa Dios na usab tungod kay si Kristo ang bag-ong labang pari nga mianhi sa ranggo ni Melkisedek. asa man ang imong Salmo 119:151 nang mo'y gamit-gamiton nimo nga dili mausab ang balaod sa Dios nga pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Magipadala siya sa Dios ang atong Ginoong Hesukristo matang sa pagkapari, laray sa laray ni Melkisedek. Matod pa sa pagpahayag, kung magpadala ang Dios o usa ka bagong matang sa pari, ang iyang balaod kinahanglang usbon. Usbon! Klaro kayo, kinahanglang usbon. Busa tataw kayo nga ang paagi sa Dios na usab tungod kay si Kristo ang bagong labaw pari nga miyani sa ranggo ni Melkisedek. Naman lagi pag-usa. Busa kanang badlong igpapahulay sa unang panahon magipatuman, wa may question ana, magipatuman na sa katawang Israel. Pero pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, wa na kana niya gipapadayon. Mo nang ang iyang mga tinunan gitugutan niya nga mangutlog uhay o doon na may buhaton atol sa adlang igpapahulay kay siya na'y magbuot bindilyo. Muna sa among dapit mo, di na ka mo to, among magtutudlo katumanan sa Dios Espiritu Santo. Naton sa Biblia, nga gidili ang pagkadugo, pero kay siya man Dios, iyamang pagbuot, mutunga siya sa kalibutan kung itugot niya. Kana, dili ka na mo ngayang katawan, kinsa may moingon nga nakasala. Walay lain, katurang mga kontra, sama nimo. Sa panahon po ni Kristo, ang nikontra nga nakasala o nisupak ang mga tinunan, katong kontra po sa atong Ginoong Hesukristo nga wala mudawat siyang pagka-Dios, mga Pariseo ug Saduceo. Sima. Daghan pa unta ang tubagunon, pero sa man napupos man ang oras, limitado man, hinaot may nga niyong sabdan ang kamatura. Kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa mga magtutudlo. Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. ug sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong alagad sa kahinan ni Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa kaubang magwawali o Evangelista o Ministro. Og kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Ug kiniusab si Brother Dibs Risaba. Kinasab si Brother Renal Telbrico Buengon, manalamin na lang kaninyo, dagan salamat sa iyong pagpaminaw o pagtanaw og maayong Domingo kanatong tanan.